Sa Zamboanga City, dili mubo sa 30 ka mga balay ang nasunog sa Lower Calarian. Alas 5 Miyerkules sa kadlawon, diyang namatikdan ang bagang aso gikan sa usa ka balay sa Guyabano Drive sa barangay Lower Calarian og wala nagdugay mibuga na ang kalayo nga paspas nga mikatag sa ubang kabalayan sanglit saga dini gama lang sa kahoy. Palisuray ang pagpakgang sa bumbero sa kalayo tungod sa gagmayng kalsada sa lugar. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog din upat na ka fire trucks ug pipila ka water tankers ang miresponde. Hinoon walay nasamdan sa mong sunog samtang anaa sa evacuation center ang kapin 200 ka mga biktima. Giba na ba ang mukabat sa 1 million pesos ang danyos sa maong sunog? Is yung unattended mosquito repellent. Kasi naiwan ng may-ari ang katol sa bahay niya, tapos maraming naka-cluttered kasi na mga light materials